Pero dili ka mahina makikilaan ato mga uban ang atuang diakono nga unidad karon maabot nga Marso 18 dinhi sa Sinakaban, Misamis Occidental, Reverendo Jeffrey Oracion di Mena. Reverendo, may adlaw kanimo. Maayong adlaw kanimo Sir Manuel, maayong adlaw sa tanan nga naminaw ug sa kadungog niini. Maayong adlaw kaninyong tanan. Okay, Reverendo, no, by the way, karon saan nimo nabati sa mga Panginoon nimo nabati nimo ang tawag no, sa pagkapari? Sulay nabati ginako panahon diri nga nagsugod ko sa akong pag-working dinhi sa St. Joseph Parish. Kay nag-working man ko panahon sa akong high school. So nahimamat na ko mga seminarista, nakauban ko sa mga pari. Dito nahinay nga adunay mitumaw nga daw kanang niya ko niini nga path no sa journey nako nga mamahimo nga pari. So dito nako nabati nga adunay tawag. Sa mga Panginoon nimo ato? Pangidaron nako ngan ko mga first year high school. So mga 13. Oh. Anak nga mga pangidaron 12 13. Okay. Sa imong kining panaw isip imong tawag no, ning isulod ka sa tawag sa pagkapari. Dabay mga hagit no sa kinabuhi no imo nahiagom aron unsa man. Dunay daghang mga hagit no sa journey sa misud ko sa seminaryo, mga 10 years no, dagag 11 years. Daghan kay mga hagit no, dunay mga problema nga daw usahay makapaluya no sa pagpadayon sa nga pagpuyo diha sa seminaryo. Ang usa niini usa gyud nga problema, usa sa problema nga giaguman nako kini man yung financial no, kanang financial kay lisod sab kayo among pamilya. Mao nang dunay kalisod no sahay makaunahuna kaniadto nga mupahulay sa una aron nga makapangita og trabaho. Pero tungod sa grasya sa Dios nakapadayon tungod kay adunay mga tawo nga andam miduol nga mutabang kanako aron ako makapadayon sa pagtuon sa kining pagtuon sa seminaryo. Mo nang nakapadayon ko do na pay daghan no nga mga kalisod, kalisdanan, personal no, maluya usahay kinabuhi no tungod kay gipurma man gyud gihulma man sa seminaryo nga daw lahi sa gawas nga kinabuhi man do na may desire nga kinabuhi sab sa gawas pero nakapadayon tungod sa mga pag-ampo usab sa katawhan ug labi na sa personal nga pag-ampo ngadto sa Dios. Okay, nakasinati experience po ka mga regency nga na. Wala ko naka-experience sa Regency. Sulod nga misulod ko sa seminaryo, SFY pa man katawag kaniadto karon propedeutic na hangtod nga human ko sa theology, tuloy-tuloy akong pagtuon dito sa seminaryo. Okay. Taga Katipunan Sinakaban gyud ka. Taga Lumad gyud kong taga Barangay Katipunan sakop sa lungsod sa Sinakaban. Taga dito ko na tao, no. So pero kaniadto sakop man sila diri sa parokya sa Mother Church no ang St. Joseph no. And dinhi gyud ka no nagsugod ng imong pagtuo ang imong kasuod no sa Ginoo. Okay, sakop man mi kaniadto at tuon naman among parokya dito sa Katipunan sa tuon lag pari madomingo. Pero sa dihang nangita ang pari working so na usa ko nga mi apply dinhi mo nang niabot ko dinhi ug dinhi gid na matuto ug na palawom ang ako ang pagtuog pag-ilang adto sa Dios kay sa una di man ko mo simba no so ko simba na dire ra man ko nakat-on nga mo simba di ay magampo di ay sa dihang nagpuyo nako kauban sa pari dinhi sa kumbento dinhi sa St. Joseph Parish. Iyon sila nga magsugod gyud ang pagtuo diha sa panimalay no sa mga ginikanan. Nabati ba nimo nga tinudluan ka no sa imong mga ginikanan no? Labi na sa mga bulato na to sa tuong nga pagtuo. Kaniadto namugi ko sa akong lola tungod kay ako ang mga ginikanan ng trabaho sa Manila. Akong lola musimba gid matag Domingo nya mukuyog pug ko adto. Pero wala lang sa akong nahuna to, di mukuyog lang gid ko sa akong lola. Pero akong tatay kuanto siya, le minister no. Le minister to siya mo tong aduna pug gihapoy mga kuan sa akong pamilya nga nakahatag pod gihapon nga paumol ko sa kuang pagtuo no. So pinaagi sa pag-ampo sab kay minister man siya. So aduna bisag ginagmay bisag dili kay religyoso nga pamilya pero ang tatay minister ang lola tigsimba ra po madomingo kauban sa akong nanay. So ana lang dili gid kay mi inana ka religyoso pero adunay gamay nga pitik sa kuan nga nakapaawhag usab nga kami naghimo nga nagampo usab ngadto sa Ginoo. Okay, umol ka isip usa ka
umabot ka pare no sa college seminary no dinhi na sa tuwa no sa Oo. sa Ozamis no. Diri na ko gatuon sa college seminary sa St. John Paul II College Seminary. Nya pagka theology mi proceed ko sa St. Mary's Theologate sa Gango. So dinhira ko nag-eskwela sa ato ang Archdiocese sa Ozamis. Okay. So sa inyong batch daghan na mo. Misulod ko gyud sa seminaryo pulo mi kabuok. O sa grasya sa Dios no sila sab mi kuan sa ilang kinabuhi ngadto sa gawas. So ako ra ang mipadayon mo nang ako ra pod ang gi-ordain karon no mo nang akong kabatch pulo mi ang siyam nang palad usab sa gawas sa seminaryo do na po sila lain trabaho na karon ug ako ra ang mipadayon sa pagtuon diha sa seminaryo mo nang ako lang ang ordinahan karon sa akong nga batch. Okay. So ikaw gyud nakalampo sa Oo, batch. ako ang nakalahutay usab dito sa seminaryo. I see. Sakop ba no sa parokya ni sa inahan sa kanunay Panabang and nganong diri ka sa St. Joseph Gi-ordain. Ordinano ang Oo. Diri ko gi-ordain sa pagtugot ni Father Daryl tungod kay nakita usab ni Father Daryl nga ang katawhan dinhi nas nailhan na ila ginako na uban ginako nya excited sab kayo ang mga tao nga mahimo ko diri ordinahan kay diri man sab ko god. nagdako Oh. Sugod ko high school hangtod hing college seminary ko diri ko gaulian, diri ko gapuyo. Mao na ang mga tao dinhi, mga leader dinhi, mga PPC nato, mga GSK leaders nakaila kay nako kay uban-uban man ko sa kaparian sa una sa ilang mga baryo. Pero ang katipunan dito sab ko gi-ordain sa pagkadiakono. okay. Oh, so diri sab ko sa pagkapari. Okay. So daal gyud na himong kabahin nimo sa imong sa imong kabahin no sa imong tawag ang mga kaparian nato nakapatandog gyud nimo personal. Personal. Oh, nakapatandog ginako ang mga kaparian no sa labi na sa akong pagtuon, labi na sa Father Daryl ang among vocation director nga maoy gyud nagtutok sa amua mga formators nakatabang kay na sila nya nakipuyo pagid ko diri sa kumbento kinabuhi sa pari ako nang nasinati kauban to mga Vincentian kaniadto no kay sila man gyud ang una na akong nagworking ko dinhi so ang ilang kinabuhi usab nakapaaghat sab nako nga mamahimo usab nga pari so adunay dako nga epekto ang mga kinabuhi sa kaparian sa Torres Diocese kauban na sa mga Vincentian fathers nato kaniadto nga mopadayon ko umusulod ko sa seminaryo. So pag sulod nimo diri mga Vincentian fathers pa to Oo, sila. mga- Isa man to sila nga mga pari ko. Unang-una si Father Peter Hikilan no pagsud ginag-working kaduha si Father Celso Tria or Father Lloyd Tria gisundan ni Father Puloy no mao to nga sila mga parindagan pod sa katipunan doon sa Father Coco, si Father Joven. So sila nung mga pari nga mga na-assign dinhi nga ako ang naapsan nga mga Vincentian. Okay, pero kisa gyud ang nagtukmod nimo nga pari nga mo take ka no sa exam sa sa seminaryo. Ang nagtukmod ginamo nako si Father Lloyd Tria kay siya man tong kuraparo ko dinhi atong panahon na niya. Gusto siya nga mahuman mig high school mo proceed gid mi og college. Mao nang mi take man kog exam nakapasar ko siya sulay no sulay sulod dito sa seminaryo bas hindi ay ganahan ka dito o malipayon ka dito. So tuod man nagmalipayon ko mo na si Father Lloyd Tria ang usa sa pari atong panahon na nga nagtukmod nako nga mosulod sa seminaryo. Okay. Lisod ba ang pagsunod sa tawag labi na sa pagkapari? Lisod, adunay kalisod sa tungod kay dili man ako personally dili ko hingpit nga pagkatao nga gigaan gyud ning grasya pan dili hingpit adunay kakulangon apan gipili no sa Dios taliwala niya ng mga weakness nga anak ko. Lisod siya no kay labi na batan-on pa gasugod sa seminaryo lahi man gyud ang mga kalingawan no lahi man gyud ang kinabuhi sa gawas ug sa sulod mao na nga dunay pag-ampo lang daan musayog mata piting lisoda pero maning kamot gyud kay mao man na ang paghulma dito sa kaugalingon aron nga mamahimo nga maayong pari sa umaabot mao na mga kalisod batan-on pa hangtod nga mahimo na nga ordinahan so Okay, sa imong tan-aw o sa imo bang o sa mga ganabang giampo nimo no? Labi na mamahimo na kang pari no? Sa imong kinabuhi isip ko sa kapari. ako ag yung giampo sa Ginoo nga kini kong pagadawaton nga grasyas pagkapari mamahimo ta kong maayo nga pari buutan nga pari
nga adunay kana bang miubay gyud sa obispo kung unsa ang imando gisugo sa obispo. Kay kini nagpadayag man sab nga ako nag-obey sa ngadtos Ginoo kay obedience to God and obedience to the bishop aron nga magmalinawon ang simbahan, mahapsay pinaagi sab sa akong presensya pagpangalagad sa katawhan. Okay, so salamat kay labot Nana Reds, no? And sa pagkakaroon sa may mga gibati nga nagkaduol lang yun, no? Actually, napoy mga mixed emotion, no? Do daghan pa napoy mga recollection nga gipang andaman dinis parokya pero nauna ko nakaduol na gyud ang kuan mo nang nalipay ko at the same time adunang mga kabalaka kung nag-ulan, no? Pagpangandam, naandam na pero aduna gyud pagkabalaka pero ang pinaka milabaw gyud ang pagkamalipayon o pagkamapasalamaton nga mudawat niining maong grasya sa pagkapari. Okay. So, naagyod ang suporta, no, sa mga kaparian sa Archdiocese sa Ozabis and of course, no, sa itong Arsobispo. Gyud kita gayud nga ang atong obispo, grabe si Pangutanag Bishop, unsa naman ang pangustan ng pagpangandam ug atong mga kaparian, grabe ang suporta niini nga maong okasyon sa ordination nako karong umabot nga Martes. Mo nang salamat kay Bishop, salamat kaayo mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Okay, so salamat and doon na kayo mga bisita sa mga lagyong lugar, no? Kasi daw man mga bisita. Dali ang usa sa ang mga bisita nako outside sa atong Archdiocese aduna gikan sa Manila, mga Vincentian Father Sub o mga lay sa mga Vincentian o sa Dupim, no, atong mga kaparian sa Dupim, labi na kadtong mga nauban ako seminaryo, na ilan ako dito sa seminaryo, mga ni usab sila og ang ako usab nga nahimo nga benefactor, no, karong adlaw siya nag-abot gikan sa Canada. Miuli gyud siya, so daghang kayong salamat Ma'am Consuelo Mercado nga ikaw mihatag gayud sa suporta nako sa pagsugod nako sa college seminary hangtod karon, no, miuli gayud ikaw aron nga mosaksi sa ako ang ordinasyon. Daghang kay salamat, dako kay kagkabahin sa ako ang panaw sa ako ang pagkapari. Daghang kay salamat Ma'am Consuelo. Nadungog na ako, no, during sa imong ordination sa pagkadiakono, no, nga inyong pamilya medyo naagi mga kalisod gani balin-balhin mo puyo, no? Kaniadto, grabe kayo ang kalisod tungod kay among ginikanan among magpapa didto man sa Manila. Mauna nga kami o ako ang maigsuon nga bulag-bulag mi mobalhin mi sa mong uyuan iyaan mo nang ako ang elementary ka tulo ka eskwelahan akong eskwelahan ang Katipunan, ang Estrella, ang San Isidro Alto tungod kay magbalin-balhin mamig puyo usad to. Kay aron nga moadto na pumislain na mo kay di man gyud dili man gyud mi didto gapuyo sa ilang isakayaan kundi adto na pud mi. Mga iyaan uyuan mi nga mga balay nagpuyo. Ang imo day magpapa. So dito man sila sa Manila. So asa man ang trabaho? Trabaho sila. Oo. Nang inabuhi, no. Mo nang ang nabilin sa balay amo lang mga magulang. So kami naay nabilin sa balay pod kanang balay nga among gipuy-an ron sa amo manang lola. So napoy nabilin ni ana. So kami pod gabalin-balhin mi og puyo aron nga mabuhi, aron nga matiman sab kami sa mga uyon. Mo nang salamat gid ko sa mga uyuan akong iyaan, no, nga sila sab nahimo nga kabahin sa amo nga kinabuhi. Okay. So dako kay silang kabahin po siya. Dako gid kay kabahin. So, naagyo nimo ang kanabang encourage, no? Dahil lang pag-encourage nimo nga padayon gyud. Oo. Sa may tabo. Grabe kayo ilang pag-encourage. Wa po ko gatuo gani nga sila mo grabe ang suporta nako sa pagsud ng seminaryo. Support na sila hangtod karon nga ordinahan ako, no, mi hatag sila suporta dili lang kuan kundi hatag sila financial aron nga matabang niining maong ordinasyon sa akong mga iyan ug uyuan, no, sa bata pa ko gitabangan hangtod karon nga ako ordinahan sila gayod mitabang mihatag sa suporta. Ay mong magpapanaa karon pag sa ordination. Ako na lang mama o nanay kay wala namang ko'y tatay, no, mga 12 years ago na namatay akong tatay. High school pa ko. So ako na lang, amo stand sa ako ang tatay, isip tatay, ako ang magulang nga lalaki. So, mapod pag-abot ron, no, gikag Manila, nga uli po siya. Okay, alang sa imong sa ordinasyon. Okay. And Reverendo, siguro imo'y paabot na lang mga pagpasalamat, no, nining bayina, nabida nagkaduol na ang imong ordination sa Marso 18 adlaw nga Martes.
So ako mapasalamaton kayo sa tanan nga nahimong kabahin nining pagpangandam sa akong ordinasyon karong Marso 18 sa may alas 9 sa buntag ang takna ang sugdan ang misa pinaagi sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin. Archbishop Martin, daghang kayong salamat sa imong pagpaambit o ipaambit nga pagkapari nga ri kanako ug sa tibuok kaparian sa Archdiocese of Sami sa inyong suporta. Daghang kayong salamat sa kuraparuko dinhi si Father Daryl ang vocation director namo, si Father Bandit Usaw ang parochial vicar dinhi nga maoy usa sa nagplano nining tanan. Daghang kayong salamat ug sa tanan nga parokyano sa St. Joseph Parish. Daghang kayong salamat kasayod ko nga adunay mga kabugat no sa atong pagpangandam pero taliwala niya ng tanan kini gayod magbalampuson tungod sa atong panagiusa nga mamahimo nga successful ni mga ordinasyon. Kaninyong tanan daghan kayong salamat. Okay, dato na kauban si Reverendo Jeffrey Oracion, no? Ang ordinahan karumabot nga Marso 18 alas 9 ang Alas sa 9. Lundag diri sa parokya sa San Jose, no? Archdiocesan Shrine of St. Joseph. So gikan sa Sinakaban, Misamis Occidental, Kinis W8, Manuel Orun Kinichio. Nagkasalamat, may adlaw.